Maayong adlaw mga sounds at your service, JAD Lights and Sounds. May dami karon din sa New Bataan Senior High School para magsita og sound system kay namgud sila activity. Ya mo na naginahinayon og baba kay dagan-dagan pagid mi og kakutunon. Ya samtang nagbaba mi sa mga gamit nakita po na mo diri ang mga estudyante nga nagpa-rehearsal pud sila. Ya mo na nagipangaswat ang mga speaker dinhi sa scaffolding kay para layo ang labay ba nya mo makabughat yun yung mga speaker kay magdagko gini sila. Ya dagan-dagan jud nga mga amplifier mong ipangdala kay dagan-dagan jud ang sounds ang ipangbutang ba. Ya basta mag-sit up jud kay nga na gyud pirma ang mga wire ba nga mura jud mga pansit nga naglukot-lukot ba pati yung daghana. Nya diring dapita gipang butangan na gyud ni wire ba kay aron makasugod na gyud ni sila singal ba. Kay di magyud maningog ning speaker kung wagi wire nga konekta. Nya diring dapita dili pa nakasit up og light sa tubangan kay wala pa may decoration daso na ning i-plaster ning mga hollow light diri sa tubangan. Nya nabda na gyud may gabi og sinit up nya na napoy decoration murag nakasiga na gyud ang wing head diri. Nya pagkabuntag nagsugod na dayon ang program. Nya diring dapita murag dagadaga gyud ng bisita og mga estudyante nya napod dinhi among kauban nga si DJ Butong ug ang nag-operate sa lead wall. Nya gikan ba din sila og Maragusan. Sila di ay ang EG Lights and Sound. Nya diring dapita day ang recognition sa ilahang stakeholders. Nya daghan pud din niya ang mga estudyante nga sa lalain nga eskwelahan sa sakop sa district. Yeah, in every school po na po sila yung mga presentation. Yan, di po niya po alahi ang mga maestra sa senior high school. Grabe po ka-power. Yan, humana ang first part sa program. Yan, mura gusla. Magdirin na pita at tirahan na ito ng paklans. Kaya basin tirahin pa ng iba. Na, gusla dyan kayo ba? Kaya mura yung gihugasan ang paklans pati yung limpyo ha. Yan, pag humana mo ikaw na muna nang iplasta ng drum set dirin na pita. Kaya naman sila banda-banda sa ilahang variety show. Yan, mardugan. Nasugod na din ang second part sa ilahang program, ang ilahang expo. Yan, dirin ako nakita nga grabe katalented ang mga estudyante. Yan, grabe po ka-innovation dyan nila. Kaya pasagunsa rin ang ilahang ipanghimo o ipang-create. Nya pagkahuman isunod ay ang recital sa high school na ay mga playing of instruments sa sayaw and kanta. Nya pagkahuman sa recital isunod ayon ang variety show. Nya nindot juga yung naingani sa mga eskwelahan no kay makita gyud ang mga abilidad sa bata o makita gyud ang lahang tagsa-tagsa ka talento. Makita gyud ang ilang nagadayang talent pa sa sayaw, sa kanta ug sa arts ug uban pa. Og nahuman na gud ang ilahang events. Nya din napita marag nakagubot gud sila kay nagpicture naman gud sila. Nya mao din sila ang mga operator dito sa likod no. Nya mao gini sila ang mga nagpaluyo sa program no para molindot jud. Nya pagkabuntag itiwas na namo og hipos mga dagko nga speaker. Nya daghang salamat sa New Bataan National High School ug Senior High School sa pagtrust sa JAD Lights and Sounds. Nya og namoy mga occasions diha nga mag-need ninyo og sound system sa small occasion ug big occasion. Kontak lang JAD Lights and Sounds. Nya dira ko taman sa sunod higayon na pod upload.